Kumbinsido karon ang liderato sa Armed Forces of the Philippines nga sa di madugay hingpit na gayod nga makalingkawas gikan sa nagka-out na nga impluwensya sa CPP-NPA ang mga yanong lungsuranon sa lalawigan sa Bukidnon. Sa news conference, gisugilon ni Brigadier General Alan Hambala sa 10th Infantry Division sa Philippine Army nga dako ang puruhan nga susama sa ubang mga rehiyon din sa Mindanao, masinati usab sa Bukidnon ang mga benepisyo sama sa kalinaw o progreso nga bunga sa Insurgency-free Declaration nga gipangandoy sa kadaghanan. Udyot og mayhap na lamang sa tudlo ang wa panitahan nga mga rebel members o officials apan sa dagan sa panghitabo karon tataw nga haduol na ang neutralisasyon sa mga nahibiling communist terrorist sa lalawigan sa Bukidnon. Pikas bahin gipaambit ni Brigadier General Marion Angco, 1003rd Infantry Brigade Commander nga labing ulahing ni surrender naggikan sa Sub-Regional Centro de Gravidad sa North Central Mindanao Regional Committee. Gitahan sa mga nagsurrender ang 18 ka mga high-powered firearms sa mas musunod: 6 ka M16 rifle, 2 ka M653 rifle, 1 ka M4A1 rifle, 1 ka R4 rifle, 3 ka AK-47, 4 ka M14 rifle ug 1 ka carbine rifle. Matod ni General Hambala, nilampos ang gobyerno gumikan sa full cooperation and support sa mga partner local government unit officials. Sa ilang kabahin, mapasalamaton usab ngadto sa armadong kusog si Quezon Municipal Mayor Pablo Lorenzo uban ang pasalig ngadto sa mga katawhan nga doon nagayod konkretong 5-point development strategy alang sa kalambuan sa katawhan sa ilang komunidad. Prioridad sa mga estratehiya ang dugang road and infrastructure development, katukuran sa daghan pang mga eskwelahan sa mga komunidad, health and other social services alang sa tanan. Alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.